Ang mga Hudiyo mao ang piniling katawhan sa Dios. Sa dihang nalusno na ang ilang kinabuhi o nahimo na silang mga ulipon, gisaaran sila sa Ginoo nga padadaan mo nakog manluluwas aron muluwas ninyo gikan sa kaulipnan, mahimo na sad mong gawasnon. Nya nagpaabot sila sa Mesiyas ug tuod man miabot si Kristo, ang tinuod nga Mesiyas. Pero matud pa sa atong ebanghelyo, naglibog ang mga tao. Wa sila kaila ni Kristo gani hangtod karon ang mga Hudiyo wala pa gyud modawat ni Kristo nga mao ang Mesiyas. Nagpaabot pa sila sa pag-abot sa Mesiyas, sa manluluwas, sa Dios nga nagpakatao. Lingiyay mong tupad ing na mutuo ka nga niabot na ang manluluwas. Lingiyay ako no. Mutuo mo dili. Unsa may mahitabo sa tao nga mutuo, kanang tinuod gyud nga mutuo nga miabot na ang manluluwas dinhis kalibutan. Unsa may mahitabo niya? Unsa man? Ang una gyung mahitabo, din ana siya mahadlok, mamatay. Oh. Gilingay mong tupad. Ing na okay na nimo karong gabi eh. Ina ko no. Ina okay na. Ay, ano man mo mulingi. Og samtang mahadlok pataan ng kamatayon, pasabot wa pa daita mutuo nga ang kaluwasan ni anas kalibutan gihatag nas Ginoo. Mo nay nahitabo sa mga apostoles. Nagkuyog na gid sila ni Kristo, gani gipangutana sila ni Kristo, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Murag kuno kag ikaw si Juan nga magbubunyag, murag ikaw si Elias or usa kas mga propeta. Galibog ang mga tao ba? Ingo si Jesus, kamo sige naman gyud mo kuyog nako, kinsa man ko. Tubag dais Pedro, ikaw ang Mesiyas. Ingo si Jesus, ay sa mo panabi ha. Naglibog ba akong ani? Na imo ingon si Kristo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan, isangyaw nga ni ana ang kaluwasan. Nya karon iyang giingnan, ay mo panabi ha. Nganoan? Nganong niabot man ani nga instruction nga niingon si Jesus, ay sa mo panabi. Kay nakita ni Jesus nga ang kasing-kasing sa iyang mga apostoles dili pagyud kumbinsido nga si Jesus mao ang Mesiyas. Og napamatud-an gina niya kay pag humanyag sulti nga ay mog panabi taud-tauran samtang naglakaw sila padong sa Jerusalem, niingon si Jesus, igabot didto ilakong patyon, ilakong ilansang sa cross nya ilubong ko nila pero mabanhaw rasad ko. Oy, gidadayon siyang Pedro. Si Pedro nga maoy niingon, ikaw mao ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Maora say niingon, Lord, di ko gustong mahitabo na nimo. Di ko gustong mamatay ka. Gilingi dayon ni Kristo, pahawa satanas. So kana dayong mga tao nga mahadlok mamatay, mga satanas na. Lingi ag-usab ang imong tupad. Ingna satanas ka. Ingna. Oy, mga satanas na. Tanawa ha. Bisan karon sa atong katilingban. Tanawa ang mga batasan sa mga taong hadlok mamatay. Unsa man giuna nilang batasan? Tigom og kwarta. Tigom og kwarta. Nya inigtigom nilang kwarta, unsa may mahitabo? Mupatay sila sa ilang isig katao. Directly or indirectly. Mupatay sila sa ilang isig katao para lang mabuhi sila.
Kani ding ato dinhing graft and corruption sa Pilipinas. Daghan kay nangamatay anak tungod kay napobre nagmaayo ang mga taong way kapasidad sa pagtigom og kwarta kay giilugan aning ato mga politicians nga mga kurakot kay istanan. Daghan ang di nakapatambal, mamatay na lang. Nagani uban abot gyud tinuod sa public hospital pero ibutang ra diha sa daplin, mamatay rasad kay wa nay tambal. Labi na gyud nga gisiro pa gyud nila ang budget sa PhilHealth karong tuiga. Zero na. Nya naaros mga vlog-vlog. I think si Vic Rodriguez man tingali, ga-research ana. Hapit na kuno mahurot og spend ang kwarta nga gi-budget para sa ayuda sa 2025. Kana bang ilang ayuda nga unsa na? AKAP, unsa pa na? AX, tupad, unsa pa na? Hapit na kuno mahurot. Naaman sila petisyon na questionon usa sa Supreme Court ang constitutionality o ang validity sa kanini ang BICAM nga report o ang budget yun sa 2025 pero gispend na nila karon ana unya February pa lang hapit na mahurot naapay sus layo apa. Unsa na malay ihatag niya zero ang budget sa PhilHealth. Nang di na gyud kadagan ang mga tawo nga sa PhilHealth. Ako gahapon og daaging adlaw porting daghana diha mga letter pader tabangi in town may makapalit mig tambal, makapadialysis di apay cancer ana nako sus mga matay lang unta ni silang tanan luag-luag na gid unta ta. Ni apay ato mga slat wa pagyud mahurot og halin. Unsa pagkahurot og halin nga di na man sa kay mamalit mo kay inyo masang siguro na yay kay talison na ba kayo mahalas bugas, mahalas palitonon. Mga matay na taani tungod anang ato mga leaders nga dili gustong mamatay. Si Kristo mao'y atong modelo nga leader. Nahimo siyang Mesiyas, manluluwas, dili lang tungod kay naghatag siya kaluwasan, kung dili nagpakita siya unsa ang buhaton sa usa ka leader aron maluwas ang katilingban ug maunay iyang gitudlo sa iyang mga apostoles ug kanatong tanan nga nagsunod niya. Unsa man ang iyang gitudlo? Deny yourself, take up your cross, and follow me. Deny yourself, take up your cross and follow me. Ato ko nung questionon, niining team Duterte o team Bongbong Marcos, sila man ron ang nanagan sa midterm election. Adili sila, ang ilang team, maumay na ay mga kandidato gikan sa senador nga region sa tawagan na, Sangguniang ba na? O mga konsihal sa lungsod o sa syudad. Kinsa Manila sa atong tanaw ang nagbuhat gyud sa buhat ni Kristo nga andam muantos og magpakamatay para sa atong nasod. Ug naa gani mo nay atong butaran gikan sa senador nga region sa konsihal. Nya kadtong mga nagsigilag paburot sa ilang kaugalingon, ayaw na lang ng ilang gisulti. Sas kapoy kay paminaw na mga litanias pulo nga tamis kaayo. Daghan na gyud napamdos anang pasalig. Lingay imong tupad inawa ka mabiktimas pasalig. Ingna na imong tupad kay murag tan-aw ra ba nako na ipipila ninyo na biktima ng pasalig kanang tamis kay ba pasaligan ka nga I love you very much nya ununoteng hika hangtod makuot na inig resulta mangluspad na ka sus mahay-mahay kasi mong kinabuhi ayaw na lang ng mga pasalig kay tamis kay na paminawon why politician nga dili maay kay mutabi ang bakba anak nila murag naay kamay perting tamisa na mulitok pero tan-aw na to ang ilang binuhatan ang ilang track record. Kinsa tong politisyan nga wa gyud magpaasinso sa iyang kinabuhi kanabang gikan sa paglingkod niya
sa katilingbanon nga posisyon. Wa siya madato, wa siya mo asinso, nga murabag ka na bang talagsaon kay ba? Nga sukad lang nakalingkod, na usab na yung balay, ninindot na yung sakyanan, na milyonaryo dayon, gikan ra itos korupsyon. Mga hilas kay istanan, di mauwaw magsakay-sakay ang mga sakyanan, nindot kaayo, magpuyo anang balay nga nindot kaayo niya, kinurakot di ay gikan sa mga pobreng mga Pilipinos. Di ba? Hilas kaiba ang atong mga kandidata, mga isog pa kaayo diha ng ilang mga hiring-hiring, kanang ila kunuhang pagpangita sa kamatuoran, o niya, pangitaon ang sayop nga gamay, tapinan ang dako kaing sayop. Matud pa ni Kristo, sige mo panaginot anang puling, o niya inyong gibaliwala ang truso nga naa sa inyong mata. Sige pangitaan ng milyon, o niya wa pangitaa ang billions nga nangawa. Di ba? Mura manggutag malain. Kaklaro na gina sa ilang atubangan, giyag-giyag na gina, nga naay billions nga nangawa sa atong panudlanan, wa gyud nila atimana, siging pangitaan ng millions. Ang puling mo imong sigihag usisa diha, niya ang truso nga nas imong mata di nimo kuhaon matud pang Kristo, tigpa kaaron ingnon ka. Tigpa kaaron ingnon mo na mangita tag mga leaders karon, kana bang mga leaders nga dili self-centered, dili self-righteous, kanang mga leaders nga magsigi dayog panghulga, ipapriso mo na mo, unsa pa na diha, kana bang mga gamit dayos gahom ba, gamit des gahom, mga buangona nga mga leaders, mga yawanon. Kinsa din hinggini kanana nga di gyud mga saba sa ilang mga anak, taas ang kamot. Usaray dili yawanon. Sugod karon, kinsa ninyo ang moingon, di na jud ko mga saba sa akong mga anak, Father. Andam na kong magantos o magpakamatay para nila. Taas ang kamot. Ang di mo pataas, mga yawa. Mo na atong tanawon, kinsa man ang team Duterte mao'y andam magpakamatay para sa atong nasod, o ang team Marcos. Kaya nga atong nasod karon nagkinahanglan og mga leaders nga andam magpakamatay sama ni Kristo. Kay giyawaan na kayo ang atong nasod. Daghan kayo mga yawa sa atong nasod, ang yawa sa drugas, ang yawa sa korupsyon, ang yawa nining panag-away, ang yawa sa pagkabakakon, ang yawa sa kalaway, niining atong gitawag og immorality, ang yawa niining gitawag natog addiction sa sugal, gambling, ang yawa sa pagkawanay pag-ampo, niya na dinhi sa atong nasod karon. Unya ang atong pilion ining midterm elections, ang mga yawanon lang gyapon kanang hadlok ay magantos, hadlok kayo nga mamatay para sa atong nasod. Wa na, patay gining atong nasod, tiwasan gini, tiwasan. Di na ta mo tan-aw ana mga leaders nga kusog kay manghatag og kwarta, kung naa man na ako, hapit na lang ko mamatay, wa man jud ko gi tagaag kwarta. Sukad pagbutar na ko atong 1992, wa pa jud ko kasuway nga giingon ko tagaag kwarta, pero daghan man kay kuno moingon nga manghatag og kwarta. Kung naa man na kanang manghatag og kwarta, automatic isalikway dayon na. Di na sila makatabang sa atong nasod, kanang mamalit og mga butante, kanang magsigig pasalig anang kwarta, mga yawan ona. Labi na gyud kung atong tan-aw ng ilang binuhatan, purti nilang pag-asinso sa ilang kinabuhi tungod kay naglingkod din sa atong gobyerno, mga bakako na. Apil na sad mi anang mga pari. Tan-awa ming mga pari. Tan-awa mi ba? I-check ang among kinabuhi. Kay naabay asay mga pari nga gisigihan sa tao giyubit, apil na tingali ko ana sa mga parishioners.
Muingon dayon ang mga silingan kanang tawhana sawap ana mapari sus ang balay ana perting gamaya na karon ay mura nagmansyon sukad lang na pari diin man na siya ng kwartaha gikas kolekta kaluoy no luoy mo na i-check ninyo ang akong kinabuhi nya tan-aw gani ninyo ikaw pader baga sige na lang kag pahayahay hayahay makikag kinabuhi sikag pamaligya ng slot nga imo kunong ipaayog balay pero wa jud kay balay nga napaayo imo nung balay boy ninindot ana nya sa mas inyong tanaw kining atong gibaligya nga slot tinuod ni ubudol nya namalit na mo wa kana ato tanawon be pila na lang ni atong slot ako yung i-highlight tiwaso na tog una kaning Santo Niño's healing gift ato naman ning nagamit gitaplan lang nato gikan sa lain natong pundo naapay 3,818 na lang yun 3,818 100 pesos per slot humno ni nato karong adlaw 3,818 kamong tanan ni aron dinhi o kamong nananaw diha naminaw nako sa aning online mass mopalit lang mo tag 100 pesos karong adlaw ugma horot na ni 3,818 nya kamong ako mga followers pila na mo ako subscribers 223,000 subscribers na o 224 na suna ka ng 224,000 na mo kabuk, mamalit lang mo tag 100, 3,000 ragod ni. Pero namanggod mo ipagkayawan on, liwat raman sa mo nako. Dayon mamog-ingon, uy, palitin na to, wala tayo pagkaon, wala tayo, hurot na tayo. 100 pesos. Magpakamatay ka tao eh. Ako, kuhan lang gining ako, dili ni pagpagarbo, no? Pero ako lang gin mong sultihan. Basig nagtuo mong sige lang kong baligyag slot niya ako'y palit-palit ako lang gin mong sultihan sukad atong 2020 nga nagsigi kong pamaligyag slot nga mo'y nakapanindot aning atong simbahan nakapatukod sa kapilinya nakatabang sa atong archdiocese nakatabang og daghan kaing mga dioceses atong dinis atong Visayas, Mindanao hasta pagay dito sa Luzon. Ako sa kada Domingo or kada semana di gid na mo minus sa 10 ka slots ang akong paliton kada gid semana 10 to 20 slots gina average ang akong paliton kay naa man sa koy income kay kada nako dupa kolekta man gini naa man kada nato lihok naa man gid tay ma-income bisag kamo diharong nanimba naa man gid mo income di lang tingali ta parehas arang-arang tinganing ako no kay yaw-yaw raman ko diri sikop dayon kolekta na pero palit yo sad kog slot nya wa jud ko nagtukod og balay wa jud ko nagpalit og yuta for myself ang ako ra gyung gitukurag balay kana ra gyung way hapit balay nya ang gipalitan ako og yuta kana sang way yuta nga kapuy-an pero dili ako. Sige, suway ninyo og inquire, naa ba ko'y balay? Suway ninyo. Mamatay na lang mo, di mo kita sa kong balay. Kaya ang madre ray tag-iya sa kong balay. Di ay, kamusan ba? Basta isaybit-saybit na natong madre. Pero naam si ubang mga madre pa dir, among balay na, gubaon na kaayo. O sige tir, ato nang ayuhon. Ana. Nga, di mo na ayuhon nga, naglisod man sila. Nya, nagampo ko na, nagtabang ko na sa katilingban. O, na ayuhon gina nato. Muna, ako lang yung gisulti, nga naman, kung kita leader, nga anda magpakamatay sa atong mga katawhan, nindot kay itong bation, na nato ang kalipay, ang kalinaw, o ang katagbawan, sama ni Kristo, di na siya mahadlok mamatay kay naa niya ang kalinaw, kalipay ug katagbawan sa kinabuhi. Sa tinud-anay mga igsoon, nganong nag-away ng ato mga leaders kada eleksyon mag-away, mahuman na lang eleksyon mag-away lang gyapon kay wa sila'y kalinaw, wa sila'y kalipay, wa sila'y katagbawan nga gibati. Ngano man
kayang ilang kaugalingon, maura ilang gitanaw. Nasa tayo pipila ka mga leaders nga akong nakita nga paghuman sa ilang termino, wala, retire na. Kanang linaw kay sila tanawon. Pero naagid tayo mga leaders na hangtod na lang, hapit na lang mga matay, mangita lang yapon mga masakiton na kaistanan, dagan lang yapon eleksyon, pailik lang yapon, way kalinaw, way kalipay, way katagbawan. Ilas na lang lingi sa imong tupad. Yung na, tagbaw na ka? Yung na, natagbaw na ka? Oy, naiuban din sigig yung kiskis anang kilay, wag yun matagbaw nga magtanaw ng iyang naong, siging kulor anang buhok, sigig yung sala ipang nusnos naong, huwag adyo ka matagbaw anang imong naong. Hinatag mo nas Ginoo, si kagasto ana ipalit na lang nagslat, oy. Si gasto ana imong naong, hapit naman ka mamatay, ipalit lang nagslat. Live simply, live naturally. Ana ba? No.